Guys, good morning. Dahil bagong kuan guys. Guys, madsong buntag na tang tanan. Grabe lang ko ana eh. Grabe nang hinuga. Gisa ka bulig nga saging di ah. So sino naghana ning luto dani ba? Naghanag kuan daning luto si Ja. Isa luto ada ni kaya imong ganahan. Lami na siya guys, kuanon himong turon. Lami pa ni siya demegen, lami pa ni siya minatamisen. So, anong kuanan guys, magkuan ko dani, magsuman. Demegen siya ba? Da gabanda ni hang minatamisen karon di siya mga daet guys no. Magluto ko karon guys. Na isa man sa kabulig. So dari nakuha na ni dasang adlaw kay nagprito man ko. Ida may pahak salin sa kuan. Salin sa kabug. Na. Kadaghan pa man si guys na lamiun. Ay, salamat ka Lord. Isa ka bulig. Okay. So guys, magminatamis ko na rin ang saging nga hinog kaazo, yeah. Ano sang ako ano. Magminatamis ko na rin guys. To na man ako gikudkurang ko ya guys ug lubi. Magminatamisin kay arong lugay madaot. Ito natin makut-kuot. Hindi na magkalat-kalat na isang kapagpakan guys. At yung iniin. Darong natin sa upakan na isang tunggay. Hampon ni tigo mo ni guys. Kani mga upak ni dyan. Kaya maning ako ano. Ang ibutang sa tanam. Nag-ubanda ni kasang sumanon. Sakto man sa palutungon. Kalamit man sa glutong ba sumanon. Butangan si ginaling nga bugas. Okay ka adyo. Yes no. Guban to dani guys, turunon. Ang poston og lumpia rapper ay turon. Hindi ka ano. Kason hurot na magamang ng kang hinog. Yan na yun guys. Pakibre na may pang snack guys. Ay isang panghiwa-hiwain guys. Ito man ay sa deres kaldero pero maluto na ni. Hinlo na naman kaliro guys na sinaw ka asog takob. Takob rapun. Nagdahil lawan sa tao. Isang abit-abit kong guys. Yung plato. Ang dali na sa zamuan ba. So na ipanadarit uban guys kaya kung paglanap, langaw. Kung paglangaw. Kuha na tag-germ sa langaw. Yes no. Mikado, may germ sa langaw. Okay. The last one na guys. Na. Na guys, hello, isa ka kaldero. Ano takuban na guys. Kaya nagkuhan sa kurat kong ahang tuno. Okay. Ito sa kurat to sa guys, kaya magkamot kurat to sa tuno. Kaya mo ihang ibutang dagto. Lami man siya guys, abutangan og tuno karong humot ba. Mara siya kuan kana ang banana Q. Banana Q, mara siya banana Q style. Tao. Para siya guys, minatamis. Ito, minatamis nga saging. Sakto guys, kaya naman ko na rin kinugay. Diyan, napugoy. Kinugay.
Ay, di ni kinugay. Yung sugar na. Wala ko'y kinugay dari. Sa. Okay. Yakoy kinugay, guys. Okay, so rin ako itunog, guys. Kari mo oy lasaw. Kari mo oy espiso. Unsa na ng espiso na ilunod. Ano rin lasaw. Lasawan daan, guys. Lasawan. Kabagan, masawiridaan. Kamaykin. Ayan, guys. Okay. Okay, banyak. Ito pa ni butangan kinugay. Ano sa butangan dari, guys, kaning kinugay. Kaya ano doon ang ano ba? Nanay color. Nanay color. Isang 1/4. Diba? Wala na ganda ko ano, guys. Banana Q. Diba? Ano yan? Ini mga pakbak, guys, ani sisang tadtaran kaya hindi pamutang datong among mga buwak. Kita kuan man ni. Malata ra man ni siya. Kaya sisang ibutang dato. Diya. Ini tadtaran. Okay. Isang hiwa-hiwaan, guys. Kay hani ipamutang sa mga flower. Pang-red. May medyo, guys. Patambok man eh. Wait lang. Kagawin nga ni kadagka ang ibutang sabod da. Ang gagmadin. Kamagin nga. Mata sila ba? Baili-baili magatang lamesa, guys. Mana ikaan. Baili-baili maglamesa. Alright, so then na, guys, sa mananahaw pang hiwa-hiwa, ano ni sa ibutang gatos mga punuan sa buwak. Patambok man siya, guys, patambok kanina. Guys, ano ni pamutang gatos punuan sa mga buwak. Hindi, unahan rin dapin ha. Butangan na rin, guys. Sumalik ang mag-transfer nga. Ano, guys, buwak. Alin sangi. Ang mag-transfer kapon. Lami na si Jan. Ay, katurang na po, guys. Kaya mga mingos tulad po. Mga liwangon. Okay. Sige. So, karidari, guys. Ano yung pamutangan? Pero guwapa po ni sila yung tao. Uy, si Dedes Botas, ilong mga pakpak sa ilong mga saging, ang mga hinog. Taran, kanibutang. Taro. May iring na to dito. Minis panda na paliit. Panda. Panda na to dari. Kaya na, kung tumunod, ba't pagod sila mangihi sa sud, bahor ba sa kasog ihi. Kinabuhi na natag niya ya. Dili ra nga buhi. Wala mabutang itanan, guys. Gamay raman. At least one siya. Magbutang ingana. Das na nga gyud ang nabutang ana. Kasi siya. Okay. Yan na, guys. Ano na ako patambot sa mga buwak. Sa buwakan. Okay, yan na, guys. Anang nabutangan, naghang ubang buwak. Kundi jud tanan na mo'y nabutangan. Pero wa mabutang itanan. Kay gamay raman. Wala na. Pili-pili raghang ibutangan. Kaya na. Tambok man pudaan karid na nabutangan kay tambok man sa daan. Panda, naman day ka diha panda. Pud. Kana mo naghang mga bagong tanom. Ibutangan rin hanggang may biluoy ng punuwi dyan.
Ayan. Okay. Grabe kang singit guys. Uy, kuan, agas-agas. Ngani kada buntag lami magpagawas og singit. Buntag sa do. Kuan ba? Healthy agat ang lawas. Yes no. Oh. Agabang saging dada rin hagi kuan guys ya. Gibitay. Gani nga kuanen, sumanen, pero hangi pang tangtang na agdaris. Hanang ipanghuaag katong uban nga kana nga luso bitaw si jarong des sa masayang. Hangi pang apil dato og minatamis. Grabe. Karong singat guys, marugitson. Sana guys, bukaw na. Isang karawon karong mahalo siya. Dugangan pa na siya og brown sugar or kinugay ba. Yes no. Karawon. Lami man yung minatamis guys kay dugay siya madaot. Abtan pagpila ka adlaw ba. Adlaw buwan sa siguro. Kita. Pang-arrange ng papagabril guys. Yung mga gamit pa na sila puhon. Okay. Papaisa to BBC. Yung mga gamit pa na sila. Para asa man na pa sa kanangkuan? Manggira? Sa frame? Mga kuan ito, mga putol-putol. Kaya sa dugangan o gari, brown sugar. Asang dugangan si jag brown sugar guys, kaya nga ugamay. Right, yan na guys. Wow, luto na gamang. Agang giluto nga minatamis guys, ya. So masali sa ipabugnaw kay naghamanahan ng ibutang ubaw na nan sa isa sa rip ning uban. Kaya machikiting mukaan mga dani guys, ganahan man sila ni kay humot ka ajo na. So ana ko ka video ka ajo ganiha guys, kaya ako ibuhat. O to na guys, agang mga minatamis sa isang pangungahungawon kay arong kuan kanang na ay bugnaw, init pa ka ajo. Guys, mga anta dia. Tanami koan. Mana ni katunga hanggi luto nga saging. Kami yan minatamis nga saging. Anta. Malihan na nga ng mga bata. Walang ko kabidyo. Ito isa ito sa kanya. Lut ng uban.